Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, The Promise. Kinsa na? Ikaw na, Sob. Tinuod ka na ay ngabuta ka. Ikaw na, Sob. Ikaw si Fernan. Ganong niya ka? Unsay imong tuyo na ko, ha? Kinsa ka? Ako si Natsumi. Anak ni Mama Amalia. Unsa? Og ni ako kay doon ako ihatag nimo. Unsa ka na? Suwat gikan sa akong mama. O, kinsay imong amahan? Si Hiroshi Kimura. Hapon yun ang imong amahan? O, og ako si Natsumi. Og niya ang suwat nga gikan ni Mama nga iyang ipahatag nimo. Alang sa unsa pa ka na mauswat? Wa ko mahibaw. Pero nahibaw ko nga importante ang mensahe sa akong inahan alam nimo. Dool ako. Ha? Unsa o man mo sa pagtulol nako anang suwat kung dili ka mo dool nako? Dili ko makakita. Ikaw ang makakita, busa ikay dool nako. Okay. Agoy. Naglayan ba kong kabuhi nga nagunahuna, uy. Natuwa na sa si Babaw sa karang bahay ang apunisa. Suga sa bayana, uy. Di ba mahadok ni Merlando? Anong niyara man kayo ni Dapita, Heleng? Snot ka kabo. Bay Rolando, ikaw na, bay? Ano sa maka? Ano nakurat man ka, ha? Ah, Dahil na ba kayo kang tanawon kung makurat ka? Oh? Naong ni mo eh. Kapag anong niyaman ka din eh? kay niyaman siya. Ikaw, niyaman ka? Unsa? Balik ka nga punisa? Wadi Wala na sabsa sa ibabaw, no? Tuwa, awa. Kahit bayarab. Oy, bay, kalma la, bay! Bay, talo, bay, oy! Dito ang taga-pulos may bayon, bay! Oy, bay! Ay, masakit na si Mama Purisa, bay, ha! Noy Fernan, ni anak ko sa imong duol. Kinsay nga di mo? Natsumi Kimura. Miss Kimura. Ambi ang suwat. Ni anoy? Nahibaw ka ba kung unsay angay buhaton ining maong suwat? Of course. Imo nang basahon. Kay suwat na gikan sa akong mama. Ang angay nining maong suwat, gisiun. No! Ayaw gisiyan suwat ni mama! Muni angay buhaton sa suwat sa imong inhan. Gisiun. Ayaw! Please, ayaw! Ayaw kong pungit pa! Daan ba ko? Niya na sab ka din eh. So ba nagsamok-samok na sab ka ni Tio Fernan? Ano imo ba nagigisi ang suwat ni mama para ni mo? Ano man? Rolando, ikaw rin bahala na mabayana. Papaulian na sa Japan. Dali na. Sawara na, hindi ko na say! Ito kinapuri, babe. Pauli na sa inyo. Hoy. So ba ganang imo pa man ang gipupuha mga napino ng suwat? Ayaw pagbuot sa akong buhaton! Dali na, kami jaw-jaw na palayo na din eh. Uhiik ko! Marik ka na, ayan na. Uro ka! Siguro ka, ha? Stupid! Ay, in English na sab. Dali na, ikaw kahit ka ko, ha? Gusto kitingali kang alsaho na ako pirmi, no, ha? Ganahan sa kahap. Ikaw! Nada. Una, nibalik ka sa bisinahan niya na. Agoy. Dong! Bay Rolando! Usta ka ka? Ibutan ko ni mo, dili! Bahala ka. Mana, imbunda ka sa Merlando ron. Wala, imbunda sa Ay, kuya, tanda, bay Rolando, bay! Mabandado kayo na, bay! Ikaw lagi, bay!
Sam ka, oy! Kung bayana, ko, bayana mo tagam na. Hoy, palayo na lagi ining dapita. So ka di ka kasabot sortihan? Nagkasabot ko, oy! Aray! Erneng, Bay! guyura na palayo din eh. Guyura na. Aray! Bastos siya dako! Wa siya respeto, babae! Ma'am, paulit lang ta, ma'am, oy. Wala kayo mo yung dapita, ma'am. Yo, dili, welcome here. Ha! Magkapahos ra ko niya. Kinsay name atong buset? Rolando. Magkita to Rolando. Magpahos ko niya. Ma'am, Pulisa, ma'am. Ma'am, darang jaanan ni ma'am, pegang sa kasada, ma'am. Dili dia, ma'am. Dagat na dia, ma'am. Ma'am. Dali na! Ihatod ko sa hotel! Eh, salamat. Kaya magpahato na sa hotel. Kumusta naman kahasin at sumi sa Pilipinas? Nagkasulti na bagyod kaha sila si Fernan. Dakong sayo pang akong kipuhat. Dili gyud ay maayo ka mahibaw at sumi bahin ni Fernan. Natiro no? Oh, wa ko maghilak Hiroshi. Ay, so desu. Gibigaw lang ko ni Natsumi. Mahimo pag moapas niya sa Pilipinas, Hiroshi. Kesa de. But Hiroshi, gibigaw na ko sa Pilipinas. Anataga, moda de Filipindi. Eko kutuwa de kemasi. Di nagyat ko niya patumbon o Pilipinas. Arigato. Umay sunog din, ma'am. Mawaway aligato. I mean, thank you. Aw, thank you, day. Aw, hinumdum na ko na. Thank you. Arigato. Nya, bye, ma'am. Sayonara. Sayonara to. You, ampi guys, your beautiful eyes, ma'am. Okay. Tumpak. Kajakpat magkakapuni sa iniron. Pati arbagnaw sa puni pamanunoy. Haus to. Magpablan ko sa kubok. Aron mula sa kong Americano. Kakapay sa akong nakarong adlaw. Busit tong tawana. Kaduhag ko niya alsa. Naglakot ko niya. Pero, ang gigising suwat ni Noy Fernanda. Ako ning katakot din sa kama. Gamay raman di kaayo ning akong nadang gising nga suwat. Gialsam ko dahin ko itong busit nga Rolando. Oh, si Ichiro maning nanawag. Hello, Ichiro? ごめんなさい。私はあなたと一緒に食べるできません。 Okay. Busy ko day ka anang imong ka-meeting kay dili man ka makabalik sa dinner. Okay. No problem. 明日に会いましょう。 Okay, see you tomorrow morning. さよなら。 Sayonara. Sumi akong buhaton karon na. Musuroy ko sa upos. Tiyo, Wa, nababalik ka to kapunisa. wala tiyo. Bigay naman sa... Malditang bayana. Oh, Tiyo. Nagila ka? okay. Wa, ako mihuot lang akong dugan. Huwag katong hapon ba ang nakaingon? Parehas kita kapalaran, tiyo. Mga hapon ang nagdag di malas sa itong kinapohi. Oh, nalabay na pa nimo ang gigisi-gisi kong papel ganina. Ang uban, tiyo. Pero
Ang uban, nadaha sa punisa. Usa. Ani lang ko sa lamisa dapit sa baybayin mo pahiluna. Ani ni na ako isumpayon og balik kining nagisi nga suwat ni mama. Unsa man nagisumpay-sumpay mong papel iha? Ha? Kuan, suwat. Tuod, ako si Luisa. Tawagan lang kong Tita Luisa. Ikaw? Natsumi Kimura from Honshu, Japan. Oh, nga nung nakisi man ang maong suwat. Gigisi ni sa gihatagan ini suwata. Madam, pwede mangutana? Nga nung dili, pangutana lang. Kundo na kay ihatag na suwat sa usa ka lalaki. Unya, gisiun ang maong suwat sa lalaki. Unsay buti ba sabot ini? Pagdumot. Pagdumot? Nagdumot ang maong lalaki sa naghatag sa maong suwat. Grabe nga pagdumot. Kun mao ka na, nagdumot si Noy Fernan? Kang mama? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!